Uy, ang pangitan ng bajihan ni. Ay, sige, pangluod. Kapoy kayo na yung bata dito ay nabilin. Asan ako na nakos dao? Paitan ng kinabuhian eh. Awa, ni abot na kus dao diamond binaktas pangitan ng bajiha. Ginoo ko asa ba in town ka. Oy. Sige magkag load-load pastilan. Oh. Ado na rin kuan. Dipi. Oh. Ginoo ko asa ba ning bajiha. Oh no. Nara man di kay diri ano man ka? Wala di ako dere. Grabe, oy. Gusto lang ko mo ini magbilti. Poblasyon dos to daong gibaktas para lang. Grabe, abot ka diri pang luod. Ano kang gisugo nga mo apas kana? Unsa man di mo ganahan mo inom ra kag milk tea? Gusto lang ko mo ini magbilti. Tata ato ta dito suwanda, food bazar ta. Di ko. Ato sa kilid sa City Hall, kailan mi dito? Di ko ganahan adto. Asa man di mo ganahan? Gusto ko adto sing pancake and pastry adto sa Consolacion Cebu. Ah, grabe hang layo ah. Gabi naman oh, gabi na oh. Og di ka mo sugot tani ra ko oy. Di kay. Di hapon oy. Grabe ka na raw gipangadyo, Jeffrey, di pa dyan mo mahatag. Asa? Kadung ra sa Cebu ug buhon. Asa ato ta Shingfang Cake and Pastries? Oh, Asa man dapit sa SM City, Konsolasyon? SM Consolacion adto sa Shingfang Cake and Pastries. Kailan may ilang milk tea adto? Grabe hapon ka oy, tan-away mo porma oh. Unsa naman yung taon ka di ka mauwaw diri? Og di ka mo. Dapat yung kaskaygo. Unsa naman yung taon? Og di ka mo sugot, Jeffrey, ani ra ko magtaman buntag. Dali na, kay muli na ta. Sige na. Dili ko. Ano sige luod-luod diha? Dali na ba? Simple nang gipangadyo. Lagi dali na kay mosakit ang barko, mabiyaan ta ron. Dali na. Kay mosar ka ta, sige na. Ay nagluod-luod ha, mosakit na tag barko. Bantay ka. Oh, sige na, tara. Tilan. Ay, grabe yung putok eh. Ubus yung larga anik Cebu. Hi, good afternoon. Ang saya to, ma'am, sir. Sige, Clay, pamili dira sa gunsa ko'y bahala. Sure ka? Sa gunsa? Sure, lagi ako'y bahala. Sige na, pamili dira. Pili ako nga usa. Ay, open na naman tanan na usa niya. Usa na kami. Oh, naroon sa SM City Konsolasyon ha. Bantay mangluod pa kagidaan na biyati ka dire. Asa man di mo ganahan nga mukaon? Adto ko Shingfang Cakes and Pastries kay lamian nilang milk tea adto. Ah sige. Kanang ay si luod-luodan kay grabe. Pag una ba ya, tagbilaran to upoy tanya karon. Oh, Ginoo ko tagbilaran to Cebu na. Basi sunod na sa Manila na po na. Kanino kung taon ay si luod-luod ba kay kapoy kaayo. Gilas na ni promise. Tana. Hala, makatilo na ka dyan silang milk tea kinalamian. Tatali na, ay sigsaba diha. Pre, Mr. Leng, Daiti. naalagyan mo dire. Ay, gadik-dik. Lambon ng flight. Tili, sabay mo dira. Uling ko din yan eh. Libre ni. Unsay libre. Pag-order mo, kunyo kay ipalingkod ra ganit mo dira. Tawag-tawag pa mo na mo, unja di mo mang libre. Tara, Jeffrey, ta, mag-order ta gato. Makabayad na ka? Relax lang. Kuran. Horot nag-injo. Kami na pimangaon na ni. Okay na ka ha, di na ka mangluod. Kay hana ni abot na tagsibot ako na ni mong luod-luod. Sili. Wow.
grabe. Dag, kaon bayan na. Uy. Murot ang budget. Kaon lagi kalipay. Mao na. Tambok ra kaayo. Ha? Ano to si Jack? Ay, tempa. Ako sa ngatuon ha. Light! Ma'am, inyong bill, ma'am. Ti, ni bayad naman ni Ti. Ay, sorry, ma'am. Sa inyo, dahil Hala, wala pa rin ito nila bayri. wala para ba, ma'am? Kaya mo masira kauban mo. Wala pa ning bayad. Nah, limbarak na lagi Jeffrey, marag naisahan ka dyan daan eh. Na patay. Wala mo kay kwarta dari. Atad mo nagmaghugas sa pugunan eh. Abo dyan eh. Da, tagam. Ulit man. Aka! Inya, okay na. Okay na, nabayaran na nila.